Buntag ka na itong tanan. Kumusta man ang atong kabuntagon? Imino, sa niaging adlaw, pasinati taog bagyo niya. Karon gitagaan tanyag maing panahon, aron simbahon ng atong buhi nga Dios. Og sa dili pa diyan nato sugdan, ako kining ihatag ni Pastora Racel arang sa opening prayer. Amen. Mamarog ta mga igsoon ko sa Ginoo. O atong isentro ang atong kasing-kasing o gunahuna ngadto sa atong buhi nga Dios mga igsoon. Nya kung mahimo, maghimo tag mga pag-ampo alang sa pagsugod sa atong panimbahon mga igsoon ko sa Ginoo. Di na tutugutan nga adunay mga distraction nga mosulod sa atong nahunag kasing-kasing o ato nang ihiklin mga igsoon. O karon nga oras sa atong i-focus, isentro ang atong hunahuna para sa atong buhi nga Dios. Amen. Yes, Lord, labing gamhanan na mo nga Dios, niining sayo sa kabuntagon, Amahan. Salamat kaayo, Lord, sa imong pagkamaayo, Amahan. Sa tibuok simana, imo kaming giubanan. Mga ningaging mga adlaw, Lord Jesus, nakasinati kami, Lord God, o dili maayong panahon, Amahan. Apan, Lord, grabe ang imong pagproteksyon sa matag usa ka namo. Sa mga tagsa-tagsa na mo ka-family, Amahan. Walay nakulang, Amahan. Tungod naa ang imong gahom. Kanunay, nagalukop ka na mo, Lord Jesus. Salamat, Lord, sa imong pagkamaayo, Amahan. Diyos ka, Ginoo, nga magbubuhat sa langit ug sa yuta, Amahan. Bisan pa sa among kinabuhi, Lord Jesus. Ikaw ang Diyos, Ginoo, naghatag niini, Amahan. Ikaw ang Diyos, Amahan. Naghatag ka namog maayong panglawas, Lord Jesus. Salamat, Lord, nga imo kaming giandaman sa tanan, Amahan. Kay gusto ni mo, Lord, karong adlaw, amo kang masimba, Lord. Amo kang maday, Ginoo, sa tibuok na mong kinabuhi, Lord Jesus. Salamat, Lord. Diyos ka nga mapinanggaon. Diyos ka nga nagatiman. Diyos ka nga malaluyon. Silimbahon ka nga Diyos. Diyos ka nga gamhanan. Diyos ka nga halangdon. Diyos ka nga walay makatandi kanimo, Amahan. Kay ikaw ang Diyos hari. Hari sa tanang hari. You are the kings of kings. You are the lords of lords. Diyos nga walay kapariha. Diyos nga mananambal. Diyos nga gamhanan sa tanan. Salamat, Lord, sa imong mga katauhan nga imong gidala diring dapita, Amahan. Salamat, Lord, sa ilang mga kinabuhi, Lord God. Nga ang matag-usa ka namo, Lord Jesus. Ning respond, Lord Jesus. Kay imo ming gibuhat, imo ming gihulma, imo ming giumol ang rason para amo kang daygon, Amahan. Mao na gihulat nimo, Lord Jesus, among tagsa-tagsa ka kinabuhi, Amahan. Salamat, Lord Jesus. Ang among pagsimba, ang among pagsikripisyo, Amahan, dili ni makawang, Amahan. Tungod kini nakita nimo ni ang tanan, Lord Jesus. Bisan pa, Ginoo, amang giampo nga na kanimo, Amahan. Bisan pa sa mga silinganan na mo diri, Ginoo. Mga kasilanganan sa mga setyo, Lord, sa tibuok barangay, Amahan, Sardinia, Lord Jesus. Amang giampo nimo, Lord God, nga sila, Amahan, makabaton usab sila, Lord. Ang kaluwasan nga libre nga walay bayad, Amahan. Nga makaibalo sila, Amahan. Nga walay lain ka nga Diyos nga gipadala kundi ikaw lamang, Ginoong Hesus. Ang angayan na mong yukbuan, ang angayan na mong bayawon, Lord God, sa tanang mga katauhan, Lord Jesus. O bisan pa, Ginoo, manggiampo nga ng kanimo, Amahan.
Bisan pa, Lord, ang among nasod, Amahan, sa mga nanghulo, Lord God, sa tanang mga departamento, Lord Jesus, hantod sa mga pinakaubos, Lord Jesus. Amang giampo nga na kanimo, Amahan, nga ikaw, O Diyos, mag-bless silang kinabuhi, Amahan. Panalangin, Amahan, nga kalawasan, Ginoo, nga ikaw ang Diyos mailhan sa ilang kinabuhi, Lord God. Aron mapahigawas sila, Amahan, sa unsa may mga matang, Lord God, nga nagkupot sa ilang kinabuhi, Lord God. Aron, Lord God, matudluan sila, Amahan, base sa imong pulong, Lord Jesus, nga walay laing gitudlo, Amahan, ang pagminahalay sa imong mga katawhan, ang pagtinabangay, ang pagpakigdait sa tanang katawhan, Lord Jesus. Gusto nimo, Lord God, nga ang mga katawhan nga imong gipakamatyan, Lord Jesus, mapasig-uli diha kanimo, Amahan. Lord Jesus, among giampo nga na kanimo, Amahan. Bisan pa, Lord God, ang mo place sa tanang mga instrument, Lord Jesus, ma-drum, Lord Jesus, ma-guitar, Lord, sa piano, Amahan, even akong kinabuhi, Lord Jesus. Lord, amang giampo nga na kanimo, Lord, nga kung wala ka, Amahan, wala gid kami mahimo, Lord Jesus. Gamita mi, Ginoo, nga instrumento, Ginoo, nga ang imong presensya, Ginoo, mabati sa matag usa na makakinabuhi, Lord Jesus. Ug bisan pa, Ginoo, sa magdala, Lord Jesus, sa imong mensahe, Amahan, imong ubos nga alagad, Lord God, padayon ka mag-bless, Lord Jesus, ang mga pulong, Ginoo, nga imong gipaabot sa iyang kinabuhi, Lord God. Mugawas kini, Lord, sa iyang baba, Lord, nga duna kani kahom, Amahan. Ang pulong, Ginoo, nga mo kanay mo usab, Lord, mubag-o sa tao, Lord God. Kung ang tao, Lord, mo desisyon sa iyang kinabuhi, nga kanunay kang alagaran, simbahon, Lord God. I-bless, Lord God, bisan pa ang nagpaingon diri, Lord God. Ikaw ang Diyos magatipig, Lord God, silang mga kinabuhi, Lord. Dada sila diri, Lord, nga safe and sound, Amahan. Nga excited na usab sila, Lord God, nga mudaig, magpasalamat, magpasidungog, nga na kanimo, O Diyos. O bisan pa, Ginoo, sa nagsunod, Lord God, sa live streaming, ang pulong mo kinabuhi ko, Amahan. Salamat, Lord, sa inyong mga kinabuhi, Ginoo, nga bisan wala pa man ta magkita in personal, Amahan, pero ang inyong gugma diha, Lord God, sa pagpamati sa pulong sa Ginoo, nakig-uban mo kanamo, Amahan. Nakig-uban sila kanamo, Lord Jesus. Padayon mo usab, Lord, silang ipasinati, Lord God, ang imong pabor, ang imong panalangin sa mga tagsa-tagsa nila kakinabuhi, Lord God. Sa asa man sila nahimutang, Lord God, sa asa naban sila sa ilang office, naaman asa sila nahimutang karong arasaha, Ginoo, ipabati usab kanila, Lord, ang imong gahom, Lord God, ang imong presensya, Ginoo, nga mo naghatag, Lord, og tumang kalipay, kalinaw, kadasi, katagbawan sa pagpadayon sa pag-alagad kanimo, Lord. Dalaygon ka, Amahan, nga ikaw ang Diyos among gipangayuan, Amahan. Nga ikaw ang Diyos makig-uban kanamo gikan sa among pagsugod hantod sa among pagtapos, Ginoo. Salamat, Lord, nga matud pa sa imong pulong, O God, nga nitikang ka, tuwa ka sa langit, nitikang ka o nidungaw ka dinhi sa kalibutan. Imong gisusi kung kinsay tinud-anay nga daig og nagsimba nga kanimo. Salamat, Lord, sa imong pagkamaayo. Dalaygon ka, Amahan, sa uli katapusan. Kanimo lang ang pagpasidungog, pasalamat sa pangalan na Jesus, ang tanang anak sa Diyos, magaingong. Amen! Pabilin ta sa pagpamarog, mga igsoon ko sa Ginoo. Amen! Amen. Bisan pipila pa ka nato, pipila pa ta ka buok,
Kay ang uban adunay mga kakulian. So dili na maoy makapugong, makababag nga dili ta makadayeg, makasimba sa atong buhi nga Dios. Amen. Amen. So ipakita ko no ang atong kanang panagway nga kanang mapahiyumon. Akong basahon ang pulong sa Ginoo. Naingon diri sa Salmo 100, ingon diri verse 1, awiti nga malipayon ang Ginoo tibuok kalibutan. Amen. Simbaha ang Ginoo uban ang kalipay. O panuol kamo kaniya uban sa malipayong mga awit. Amen. Ilha nga Dios ang Ginoo. Siya ang nagbuhat kanato o kita iyaha. Kita iyang katawhan ug iya kitang panon. Sulod kamo sa iyang templo ug pasalamati siya dito. Amen. Sulod kamo sa iyang balaang puloy-anan ug dayga siya dito. Pasalamati ug dayga siya. Ang Ginoo maayo, mulungtad ang iyang gugma, ingon man ang iyang pagkamatinud-anon hangtod sa tanang kaliwatan. Amen. Hallelujah. Yes, Lord. Among gi-welcome ang imong presensya ni ining sa kapuntagon amahan. Yes, Lord. Kung mahimo mga igsuon ko sa Ginoo, mugawas ta sa atong lingkuranan. Kung mahimo atong lamanuhon ang atong igsuon di sa pagtuo. Kung ingno na to nga, kumusta sis, Brad? Ayaw ka ulaw, ayaw kataha igsuon. Kay kung kita anak sa Ginoo, aduna ginay pagpangumustahay. Amen. Hallelujah. Yes, Lord. Gamito na to atong makamot ug mga kana pagpakpak para sa atong buhi nga Dios. Yes, Lord. Pagkaanindot ning adlaw, gawas igsuon payon nga naghiusa. Mga anak sa Dios nagkakasadya. Kamalipayon sa imong panagway, gamasanagon gayod sa kanunay. Ang himaya sa Dios nagahatag o kalipay. O kumusta pagkasako higala, kay labihan gayon akong mingawa. Sa kadugay sa panahon nga wala ta nakakita. O kumusta pagkasako higala, kay labihan gayon akong lipaya. O saragyod kita sa lawas ni Kristo. O kumusta pagkasako higala, kay labihan gayon akong mingawa. Sa kadugay sa panahon nga wala ta nakakita. O kumusta pagkasako higala, kay labihan gayon akong lipaya. O saragyod kita sa lawas ni Kristo. O saragyod kita sa lawas ni Kristo. Yes, Lord. Nindot kayo ang mensahe sa awit mga igsoon ko sa Ginoo kay usa og usa ra gyud kita diha sa lawas ni Kristo. Amen. Kung nituo ta nga siya ang Ginoo nga manluluwas nato walay lain si Jesus, usa ra gyud kita diha sa lawas ni Kristo mga igsoon ko sa Ginoo. Yes, Lord. Mga igsuon ko sa Ginoo, atong ipahubos ang atong kasing-kasing o guna-huna. Mga igsuon ko sa Ginoo,
unsa may kanang sinati aduna may nasinati sa matug usa ka nato mga igsoon. Ang Dios nakakita ni ana, ihatag na sa Ginoo igsoon, kay naa ang Dios nga mutabang ka nato niining sayo sa kabuntagon. Yes, Lord. Yes, Lord Jesus. Yes, Lord. Ania ang imong presensya, Amahan. Dalaygon ka, Amahan, sa walay katapusan. Simbahon ka, O Diyos, sa tibuok na mong kinabuhi, Lord Jesus. Ako sa presensya mo, uban sa pagpaubos kanimo. Dalaygon ka, O Diyos, simbahon ko ikaw, pasidunggan o pasalamatan ka. Ania ako sa presensya mo, uban sa pagpaubos kanimo. Dalaygon ka, O Diyos, simbahon ko ikaw, pasidunggan o pasalamatan ka. Kanimo, O Diyos, ang kinabuhi ko, pagsimba o mga pagdayeg, walay laing butang nga igabalos ko, pagsimba o pagdayeg kanimo, O Diyos, ang kinabuhi ko, pagsimba o mga pagdayeg, walay laing butang nga igabalos ko, pagsimba o pagdayeg kanimo. Yes, Lord. Ania ako sa presensya mo, uban sa pagpaubos kanimo. Yes, Lord. Simbahon ko ikaw, pasidunggan o pasalamatan ka. Kanimo, O Diyos, ang kinabuhi ko, pagsimba o mga pagdayeg, walay laing butang nga igabalos ko, pagsimba o pagdayeg kanimo, O
kinabuhi ko. Pagsimba o mga pagdayeg, walay laing butang nga ikapalos ko. Pagsimba o pagdayeg, pagsimba o pagdayeg kanimo. Yes, Lord. Yes, hallelujah. Yes, Lord. Kanimo lamang o Diyos ang among kinabuhi, Amahan. Gidisenyo ni mo, Lord, ang among kinabuhi, Amahan, para diha kanimo, Lord Jesus. Salamat, Lord. Ang mga pagdayeg, Ginoo, pagsimba alang o para ragyod kanimo, Amahan. Salamat, Lord Jesus, sa imong pagkamaayo, Lord God. Salamat, Lord, sa imong walay hunong, Ginoo, nga pag-atiman ang imong gugma kanunay na, Lord, nagbugos sa tagsa-tagsa na mo kinabuhi, Lord Jesus. Dalaygon ka, Amahan, sulay katapusan. Yes, Lord. So ato ta sa mga pagdayeg, mga igsoon ko sa Ginoo. Kaya kung modayeg ta sa Ginoo, uban man ang malipayon nga awit. Amen. Lain man sad guys tanan nga mag-awit ta nga nasuko. Di ba? Try ko na tagasuko kaubas atong balay, di ba? Di gid malipay. So diri sa simbahan kung magdayeg ta nga magmugot ta, ang atong mga pagdayeg para man sa Ginoo dapat malipayon ta. Amen. Okay, ligid malipay ang Ginoo kay gisugo ta sa Ginoo nga ato siyang awitan nga malipayon. Kay lain man pud nga kanang lipay na kayo nga atong kasing-kasing niya ang atong panagway suko, di ba? So kung unsay naa sa sulod diri sa atong kasing-kasing, mo nay mugawas sa atong panagway. Amen. So pwede mangita tag partner ino na to nga maayo ang Dios. Maayo ang Diyos kanako, maayo ang Diyos kanimo. Amen? Oh, kung mayroong maayo ang Diyos kanako, kanimo po, di ba mubalos kanimo po. Amen? Kay gipasin natin mata sa Ginoo sa iyang gahom, sa iyang pag-uban, pagtipig ka nato. So dili na to tiktihikan nga muawit mudayeg para sa atong Ginoo. Amen? Kay maunay gihulat sa atong buhi nga Dios. Hallelujah! Maayo ang Diyos kanako. Amen. Maayo ang Diyos kanimo. Maayo ang Diyos kanila. Maayo ang Diyos kanato. Ipataas ang atong mga kamot. Ipataas ang kamot og iwara-wara. Inubanan sa kiay-kiay. Inubayan sa sayaw-sayaw. Inubanan sa sayaw-sayaw. Pagkita igsoon nga maayo ang Diyos. Maayo ang Diyos kanato. Maayo ang Diyos. Maayo ang Diyos. Maayo ang Diyos kanako. Amen. Maayo ang Diyos. Maayo ang Diyos kanimo. Yes, Lord. Hallelujah. Maayo ang Diyos. Maayo ang Diyos kanila. Maayo ang Diyos. Maayo ang Diyos kanato. Ipataas ang kamot og iwara-wara. Inubanan sa KKI. Inubanan
sa kiay-kiay. Inubanan sa sayaw-sayaw. Inubanan sa sayaw-sayaw. Ipakita igsoon na maayo ang Diyos. Maayo ang Diyos kanato. Ipataas sa mga kamot. Ipataas ang kamot o iwara-wara. Inobanan sa kiay-kiay. Inobanan sa sayaw-sayaw. Ipakita igsoon nga maayo ang Diyos. Maayo ang Diyos kanato. Yes, Lord. Maayo ang Diyos kanato mga igsoon. So kay maayo mga atong Diyos ato pagid siyang awitan. Amen. Ingon dia ang kasing-kasing ko nagabutok-butok tungod sa gugma sa Diyos. Amen. Hallelujah. Yes, Lord. Yes, Lord. Hallelujah. Kasing-kasing ko nagaboto-boto sa tumang kalipay sa pagday kanimo. Ang kasing-kasing ko, ang kasing-kasing ko nagaboto-boto sa tumang kalipay sa pagday kanimo. Pagkaalindot mo kiay-kiay. Gamay mo atras-atras. Mo atras-atras. Mo abantig jutay. Mo abantig jutay. Pagkaalindot sa pagdaig sa kanonay. Kay sa presensya mo adunay kalipay. Yes, Lord. Ang kasing-kasing ko nagaboto-boto sa tumang kalipay sa pagdaig kanimo. Ang kasing-kasing ko nagaboto-boto sa tumang kalipay sa pagdaig kanimo. Pagkaalindot mo kiay-kiay. Mo kiay-kiay. Gamay mo atras-atras. Mo abantig jutay. Mo abantig jutay. Pagkaalindot sa pagdaig sa kanonay. Kay sa presensya mo adunay kalipay. Pagkaalindot mo kiay-kiay. Gamay mo atras. Mo atras-atras. Mo abantig jutay. Mo abantig jutay. Pagkaalindot sa pagdaig sa kanonay. Kay sa presensya mo adunay kalipay. Kay sa presensya mo adunay kalipay. Yes, Lord. Yes, Lord. Ayan diha. Nga diha sa presensya sa atong buhi nga Dios mabatunan nato ang kalipay. Amen. Tinuod na igsoon nga walay lain makahatag kanatog kanang kalipay kundili ang presensya ra gyud sa atong buhi nga Dios. Amen.
Nga pag nabati na to ang presensya sa atong buhi nga Dios mga igsoon, makaingon ta nga gaan kaayo atong dughan. Amen. Ang presensya sa atong buhi nga Dios makaingon tag healing sa atong kasing-kasing. Amen. Kay kanang wala nabati ang presensya sa Ginoo, murag puy-puy, pero once mabati na to, nindot kay ang atong kasing-kasing. Amen. Naay magkurang gaan, relax kay ta tungod na sa presensya sa atong buhi nga Dios. Amen. Hallelujah. Yes, Lord. Amo pa jud kang awitan, Amahan. Amo pa jud kang simbahon, Lord Jesus. Sa tunog kong kanang korona nga gidasok sa imong ulo, Lord Jesus. Tungod na para kanamo gisakripisyo, Lord Jesus, ang imong kinabuhi dito sa cross para kanamo, Lord Jesus. Salamat kay Ginoo sa imong dakong gugma, Amahan. Kung mamalandong mi, Lord Jesus, sa imong kinabuhi, makaingon mi, Lord God, nga dili uta ka dapat, ana. Pero kay pagbuot sa Dios, Amahan, nga tuwa sa langit, kanang tanan nahitabo tungod na para sa among kinabuhi. Munang Lord, walay rason, Amahan, nga dili ka na mo alagaran. Walay rason, Lord Jesus, nga dili ka na mo simbahon sa tibuok na mong kinabuhi, Lord God. Tungod, Lord God, among ikabalos nga na kanimo ang mga pagdaig, mga pagpasalamat, mga pagpasidungog para og alang kanimo, Lord Jesus. Yes, Lord God. Yes, Lord Jesus. Atong pamalandungan ang awit igsoon. Atong pamalandungan ang mensahe sa awit, Lord, mga igsoon ko sa Ginoo. Sa tunog kong korona mo nga gidasok sa imong ulo, midahili hamili mong dugo. Matag sa madlabot sa lawas mo, kahapdos og sakit giantos mo, kaluwasan o kaayuhan na ang ko. Sa tunog kong korona mo nga gidasok sa imong ulo, midahili hamili mong dugo. Matag sa madlabot sa lawas mo, kahapdos og sakit giantos mo, kaluwasan o kaayuhang naangkon ko. O Diyos, ikaw lang, Jesus, ikaw lang ang modawat sa among pagsimba. Yes, Lord. O Diyos, ikaw lang, Jesus, ikaw lang ang modawat sa among pagsimba. Imo ang tanang pagdaig. Yes, Lord. Imo ang tanang dungog, ang purong-purong sa himaya o kadungganan, kanimo ang tanan. Imo ang tanang pagdaig. Yes, Lord, ino mo ang tanang dungog, O Diyos. Imo ang tanang dungog, ang purong-purong sa himaya o kadungganan, kanimo ang tanan. Yes, Lord God. Thank you, Lord God.
Yes, Lord Jesus. Sa tunog kong korona mo nga gidasok sa imong ulo, midahili hamili mong dugo. Matag sa madlabot sa lawas mo, kahapdos og sakit giantos mo, kaluwasan o kaayuhan na angkon ko. Sa tono kong korona mo nga gidasok sa imong ulo, midahili hamili mong dugo. Matag sa madlabot sa lawas mo, kahapdos o sakit giantos mo, kaluwasan o kaayuhan na angkon ko. O Diyos, ikaw lang, Jesus, ikaw lang ang modawat sa among pagsimba. O Diyos, ikaw lang ang modawat sa among pagsimba. Imo ang tanang pagdaig. Yes, Lord, come on, church. Ang purong-purong sa himaya o kadungganan, kanimo ang tanan. Imo ang tanang pagdaig. Imo ang tanang dungog. Ang purong-purong sa himaya o kadungganan, kanimo ang tanan. Imo ang tanang pagdaig. Yes, Lord, imo ang tanang dungog, O God. Imo ang tanang dungog. Ang purong-purong sa himaya o kadungganan, kanimo ang tanan. Yes, Lord God, imo amahan ang tanang dungog. Imo amahan ang tanang mga pagdaig, amahan. Imo ang tanan kadungganan, Lord Jesus. Salamat, Lord God, sa imong pagkamaayo, amahan. Lord, salamat, Lord, sa imong pagsakripisyo, Lord God. Tungod og alang ka na mo, amahan. Salamat, Lord God, sa imong pagkamaayo, Lord Jesus. Lord, maayo kay ka, Lord, sa tanang higayon, sa matag bitik, sa orasan, sa tanang adlaw, sa tanang panahon. Ikaw ang maayo kay, Lord, sa among kinabuhi, Lord Jesus. Sa tanang oras, Ginoo, maayo ka kaayo, Ginoo. Kay tungod, Lord Jesus, kanunay minimong giampingan, Lord. Kanunay minimo, Lord Jesus, giubanan, Lord God. Salamat, Lord. Kay buti, kay kabuti-buti kay Lord Jesus sa imong kinabuhi, Lord Jesus. Yes, Lord. Thank you, Lord God. Buti-buti mo, Panginoon, sa lahat ng oras, sa bawat araw. Ika'y naging tapat kung
magmahal. Ang iyong kaawa ay magpawalang hanggan. Kay buti-buti mo, Panginoon, sa lahat ng oras at sa bawat araw. Ika'y laging tapat kong magmahal. Ang iyong kaawa ay magpawalang hanggan. Pinupuri, sinasamba kita, dakilang Diyos at Panginoon. Tunay nang ika'y walang katulad, tunay nang ika'y di magbabago. Mabuti ang Diyos na sa atin ay nagmamahal. Kay buti-buti mo, Panginoon, sa lahat ng oras at sa bawat araw. Ika'y laging tapat kong magmahal. Ang iyong kaawa ay magpawalang hanggan. Pinupuri, sinasamba kita, dakilang Diyos at Panginoon. Tunay na ika'y walang katulad, tunay na ika'y di magbabago. Mabuti ang Diyos na sa atin ay nagmamahal. Pinupuri, sinasamba kita, dakilang Diyos at Panginoon. Tunay na ika'y walang katulad, tunay na ika'y di magbabago. Mabuti ang Diyos na sa atin ay nagmamahal. Mabuti ang Diyos na sa atin ay nagmamahal. Mabuti ang Diyos na sa atin ay nagmamahal. Yes, hallelujah. Yes, Lord. Yes, glory. Thank you, Jesus. Thank you, Lord God, sa imong pagkamaayo, Amahan. Napakabuti ka, Amahan, sa tagsa-tagsa na mo kakinabuhi. Sa tanang oras, Lord, sa tanang panahon. Salamat, Lord, nga ikaw, Lord Jesus, matinud-anon sa imong mga saad, Amahan. Tungod ikaw ang Diyos maayo. Wala kami lain, Lord God, nga masulti, Lord God, kundi ang imong pagkamaayo, Lord Jesus. Salamat, Lord, sa imong pagkamaayo, Amahan. Salamat, Lord, nga ang tibuok na mong kusog, tibuok na mong tingog, tibuok na mong pagkatao, Lord Jesus. Nga karong orasa, Amahan, among nahalad nga na kanimo, Lord Jesus. Among nagamit ang among kusog, tingog, Lord, nga ikaw ang Diyos mapasidunggan, Amahan. Ikaw ang Diyos madaig, Lord God. Ikaw ang Diyos mabayaw, Lord Jesus, sa tibuok na mong kinabuhi, Amahan. Salamat, Lord, sa matag-usa, Lord God, ganiya. Salamat, Lord God, sa matag-usa na mo kakinabuhi, Lord Jesus. Lord, nga dili mi magbasi, Amahan, Lord God, sa gidaghanon, kung dili magbasi mi, Lord God, tungod sa imong dakong gugma, nga kami makapadayon kanunay sa pag-alagad gana kanimo, Lord Jesus. Hantod, Lord God, sa imong pagbalik, Ginoo. Salamat, Lord God,
sa imong pagkamaayo, Lord Jesus. Dalaygon ka ika nga Dios sa walay katapusan, Ginoo. Lord God, dili paigo ang among mga pagdaig diha nga na kanimo pagpasalamat, kun dili daygon kanamo, Lord God, hantod sa katapusan, Lord God, nga pitik sa among kinabuhi, Lord Jesus. Amo kang maalagaran sa tibuok namong kinabuhi, Lord God. Salamat, Lord God. Dalaygon ka nga Dios nga nagpabati, Lord God, sa imong presensya, Amahan, nga mo ay hatag kanamo, Lord, ug tumang kalipay katagbawan, Lord God, samtang nagpaabot kami, Lord God, sa pagbalik nga na kanimo, Amahan. Dalaygon ka nga Dios nga ikaw ang Dios nagpanalangin sa mga nahabili namong oras, Ginoo, nga para og para ra gyud nimo. Kanimo lamang, o Dios, ang mga pagpasidungog, mga pagpasalamat sa pangalan ni Jesus. Ang tanang anak sa Dios magaingong. Amen. Amen. Nabliss ba ang tanan sa mga awit makalangit? Nindot kayo no nga nidaig ta sa atong buhi nga Dios nga malipayon ang atong panagway kay atong mahimaya ang atong buhi nga Dios. Og karon atong isunod ang scripture reading nga pagadadon sa akong anak nga si Cindy. May buntag ka na tong tanan, maigsoon ko diha kang Kristo. Arita sa pagpamarog agig pagtahod sa atong buhi nga Dios. Ug atong basahon ang pulong sa Dios diha sa Mikias chapter 6 verse 6 to 8. Unsa may angay kong ihalad sa Ginoo inigsimba ko kaniya. Magdala ba ako og halad nga sunugon nga mga nating baka nga usa ka tuig ang kagulangon? Malipay ba ang Ginoo sa linibong karnero o sa nagbaha nga lana sa olibo? Dili. Igo na ba kon ihalad ko ang kamagulangan kong anak alang sa akong sala? Dili. Gipakita na niya kanimo, utaw, unsa ang maayo. Ang gipaabot sa Ginoo kanimo mao ang pagbuhat sa kaangayan, sa pagpakita sa makanunayong gugma, o sa pagkinabuhi diha sa mapaubsanong pakiguban sa atong Dios. Ang pulong sa Diyos. Kadaugan, ay kaawit. Karon ato isunod ang testimony o kadaugan sa atong igsoon nga si Bradlito. Atong pagpakan ang Ginoo sa iyang kinabuhi. Hello. May aga mga kauturan. Ay, inulunggong si Buano, kay may buntag igsoon. Magtisino sa niagi nga Domingo, diba? Na ako'y asayan sa kanong testimony, wako kadayon. May ngayon kay Way Bagyo. Salamat sa Ginoo kay Way Bagyo ni untat ang bagyo. Nilimang ang sa Facebook ang bagyo 25 ka bagyo ining tuiga. Nilimang ka ikatulo pa to ka bagyo. Salamat po sa Ginoo nga ni kuan ba? Ni Rorang bagyo kay karong mga panahon, bisbrang panahon. Akong testimony sa una ba sa dahil trabaho pa ko sa Negros. Dito mo kita ang asawa karong atong sa nagtrabaho na sa gawas ron sa Saudi.
Unya na guro to sa mo resign sa termino man yang trabaho gud kanang magidad guro mag senior citizen na guro sa mo. Na may balay sa Negros sa Talisay sa Silay. Yan ang ipundaran pero ipabangan niya karon. Ato na mamuyo kon mag senior citizen. Nino po Silay kay peaceful po dito. Daga may inagya kalisdan sa una gilakaw naman tabuno kulon. Sa una ako kana nasawa na gurong wa ikapliti. Lakaw na mga gikan sa mga tuigan 1993. Wa pa may mga akong bata, wa pa patang bata ato nabdos pa giliman nanganak sa Talisay Cebu. 1993 mito na taong bata. Karon edad niya ro mga 30 kapin guro. Pero wa gyapon siya ato gyapon sa gawas ang bata. Ato sa Australia. Pero namin yun nasa ato sa gawas gyapon. Pero ako lang sa bilin. Kaya usa na may mga bata god bingon sa awa ano mo po ni Puna gabi mo tong asawa gabi mo tong kanabang di mga hilungga ba dili siya gusto dag bata. Mo gyud mo hilungga sa Silay mo siya Silay. Son mo to nagatrabaho mi sa diri sa Julis sa una tindira to siya. Ako bikir. Wa may gwanta ito. Adi nang uli man diri Cebu. Diri man dugidoy man Cebu diri. So nabalik na sa may pagbata niya nabalik sa nisa Negros. Mo to dito na yung puyo sa na nagpag dito na sa gawas pa. Paggawas siya. Kaning arita sa pagbunagin ako sa dito may ko na bunagin sa Silay God na apostolic Christian. 1999 pa to. Asaron nga padayon. Ay musimba ta, ay say kunwa pa to diri simbahan diri sa Kalukto dito mo simbahan sa Baptist sa Malabuyok. Kuto wala pa ni diri. Nado kay nanay diri na mo simbahan kay layo mo dito god. Pero ari ito simba rin sa Katoliko, nga dimta Katoliko. Simba tadi nga narabay yung mga larawan. Di ba ba? Naari akong kuhan sa kanablang maglakaw ta, magmotor ba ron, kaya karon mga magmotor, dahil motor niya, labar ron. Kung di ta mga ayaw kuhan ba, panalipod ba, proteksyon sa Ginoo. Sa diin tama to na sa Salmo 91 versikulo 11. For he shall give his angel charge over you to keep you in all your ways. Ang Ginoo magpadala og anghel para magtatap sa imo sa tanan yung kundi ka magmotor ba maglakaw sa kay series panalipdan ka sa anghel nga gi padala sa Ginoo para sa imo. Kay ang Dios di gina mo kung mga ayo ka di gina sa baliban. Praise God. Salamat sining tiyon sa atong pagtelefon ning Domingo pagpanimbahon. Salamat ang Dios. At salamat. Karon nato isunod ang halad awit sa mga bata.
Hello. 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 Macik. Macik. Hello. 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 Salamat sa iyo, aking Panginoon Jesus. Ako'y inibig mo at naging lubos. Ang tanging alay ko sa'yo, aking Ama, ang puso'y gusto kaluluwa, hindi makaya na pagkakaloob. Mamalihiyas negito nilugob ang tanging dalangin, o Diyos ay tanggapin ang tanging alay ko, nawalay gamitin. Ito lamang, Ama, wala na iba pa akong hinihiling. Di ko akalain ako ay binibigyan pansin. Ang taong tulad ko di dapat mahalin. Ang tanging alay ko sa'yo, aking Ama, ang buong buhay ko, puso at kaluluwa, hindi makayanan
iyong pagbabalik, Jesus. Ang mga piling mo, kagalakan lubos. Ang tanging alay ko sa'yo, aking Ama, ang buong buhay ko, puso at kaluluwa, hindi makaya ng makapakaloob. Mamahalin iyak, higit kong niloob ang ating dalangin. O Diyos ay tanggapin ang tanging alay ko, nawa ay gamitin. Ito naman, Ama, wala nang iba pa ako hinihiling. Ito lamang, Ama, wala nang iba pa akong hinihiling. Ito lamang, naman ako ay tiibig. Salamat sa Ginoo. Hello. Check. So nindot kayo ang mga minsay sa awit nga naghisgot og pagpasalamat sa gibuhat sa Dios, ilabi na gyud sa kinabuhi sa mga bata. Atong pakpakan ang Dios no sa kinabuhi sa mga bata nga mihatag og halad, awit, mga pagdaig, pagpasalamat sa pagkamaayo sa Dios atong kinabuhi. Diha sa Salmo 50 nagsulti ang Dios diha sa bersikulo 14 nga nagsulti sa diha nga ang ihang gipangita, ang ihang gipaabot mao ang pagpasalamat. Diha sa Salmo 50 ato ning basahon kadali diha sa Biblia bersikulo 14. Ingon dinhi diha sa 13, mukaon bagod ako karne sa baka ug muinom sa dugo sa kanding. Bersikulo 14, ang mga pagpasalamat mo'y angay ninyong ihalad sa Dios. Ihatag sa labing gamhanan ang tanang halad nga inyong gisaad. O niya ingon sa 15, sang piton ako panahon sa kalisdanan ug luwason ko kamo ug daygon ninyo ako. Nindot kayo ang gipakita sa atong Dios sa panahon nga padayon tang magpasalamat, sa panahon nga padayon ta nga magpasidungog sa ihang pagkamaayo sa atong kinabuhi, iyatang gitaga kusog, iyatang gitaga kalipay ug lapos sa tanan iyatang gitagaan og maayong panglawas. Aron kita makapasalamat o makapagdaig sa Dios kay ikaw ug ako giumol man gyud ta sa pagdaig sa Ginoo. Amen. Ang ato karong patalinghugan nga mga pulog mga mensahe mga kaigsonan mabasa diha sa Mateo Kapitulo 7. Ablihan na to atong Biblia o palihog sa pagpangnindog o basahon na to ang sulat ni Apostol Mateo. Kini gipamulong o gisulti sa atong Ginoong Hesukristo sa diha nga nagtudlo siya niini ngadto siyang mga tinun-an. Mateo Kapitulo 7, versikulo 7 o niya versikulo 12. Ingon dinhi pangayo og kamo hatagan, pangita og kamo makakaplag, panuktok og ang pultahan ablihan alang kaninyo. Kay ang mangayo hatagan og ang mangita makakaplag og ang manuktok ablihan. Kamo mga amahan hatagan ba ninyo bato ang inyong anak kon mangayo siyag pan, o hatagan ba ninyo bitin kon mangayo siyag isda? Kon kamo mga adautan mahibalong muhatag og mga maayong butang ngadto sa inyong mga anak,
unsa pa kaha ang inyong amahan nga atua sa langit, muhatag gayud siya sa mga maayong butang ni atong mangayo kaniya. Bersikulo 12 kini moy ato ang patalinghugan og ato ni nga himay-himayon ang bersikulo 12. Nagsulti dinhi, buhata ngadto sa uban ang buot ninyo nga ilang buhaton nganha kaninyo. Kini ang kahulugan sa balaod ni Moses og sa mga pagtulon-an sa mga propeta. Gampo ta, amahan namo nga Dios sa makagagahom, Dios nga may nag-uban kanamo gikan pa sa miaging Domingo, hangtod Ginoo ni ining adlaw, imong gipabati ang imong proteksyon ug imo kaming giubanan ug gisuplayan, walay nakulang kanamo o Dios, kanunay mo kaming gibistiha gipakaon ug kanunay kang naghatag mayong panglawas, di naghatag usab kag kusog kadasig labaw sa tanan panahon aron kami makapadayon sa paghalad sa mong kinabuhi diha kanimo lamang. Ikaw ang Dios na mo'y nag-umol kanamo ug imo kaming gipakatawo sa kalibutan ug ang rason nganong imo kaming gipamugso aron kami maghalad sa mong kinabuhi diha kanimo diha sa kusog, sa tibok unahuna, sa tibok kasing-kasing ug sa tibok namong kalag. Walay laing halaran niini kundili ikaw lamang nga Dios. Busa amahan, salamat amahan nga imo na usab kaming lig-unon, imo na usab kaming tabangan ug imo na usab kaming tagan Ginoo og kadasig, kusog, kaisog sa pagpadayon sa pagsunod kanimo. Salamat Lord sa imong pagpanalangin na usab sa among kinabuhi, sa imong mga pulong nga amo karong madunggan, i-bless kami. We declare blessing Ginoo sa matagusa, ilabi na o Dios sa tanan nga makabati makadungog, even Lord sa tanan mga FM station, mga listener sa mga FM station nga nag-hook up Ginoo sa mga niining mga panimbahon, ilabi na sa among mga kaigsuonan nga naa karon sa nagalaing mga lugar, naa karon sa magkaling nasod, moabot ngadto usab kanila ang imong panalangin sa mga mensahe, mga pulong nga among madunggan gikan sa Biblia, makahatag kini kanamo o kadasig diha sa pagpadayon sa paghulat sa imong mga saad nga kami imong balikan aron dad-on lalinon sa dapit nga wa nay katapusan. We declare Ginoo nga kami magmalampuson og puno sa panalangin diin ang kalipay kalinaw kadasig maghari sa matagusa. In Jesus name we pray. Amen. Og amen. Dalaygon ng Dios mga kaigsuonan nga magpanalangin kanato og akong gihangyo gyud ang matagusa pahimutang ta o niya ayaw gyud tuguti nga madisturbo ka sa pagpamati, kinahanglan nga imog yung paningkamutan nga doon na kay masabtan sa ingon at sa imong pagpamao, sa imong pag-uli mga kaigsonan naa kay maggamit nga mga pulog mensahe. Hinumduman nato nga ang pulong sa Dios mao ni siya'y taming, mao ni siya'y manalipod, mao ni siya'y mutabang. Ingon ingon ang mga propeta kaniadto ang pulong sa Dios mao'y tigiya, no? Mao'y gabayan, mao'y muagak nato diha sa mga saad sa Dios. Kay kung wala gyud ang pulong sa Dios, di gyud ta kaabot sa saad sa Dios. Amen ba? Ang Dios nagsaad sa tanan nga mga gikinahanglan nato. Tanan nga atong gikinahanglan, gisaad na sa Ginoo. Og sa matag gikinahanglan sa tao, dili na ihikaw sa Ginoo. Lamang dunay mga pamaagi ang iyang mga saad. Ug usas ato karong hisgutan mga kaigsunan ang klaro kayong mga pamaagi. Diha sa bersikulo 7:7 imong makit-an diha nga nag-abli siya og tulo ka mga mensahe nga gikinahanglan natong buhaton. Ingon diha nga pangayo kamo hatagan. Panukto kamo ablihan. O niya pangita kamo makakaplag. Kana nga pulong mga kaigsunan kinahanglan ato na siyang makit-an sa ato ang kaugalingon. Kinahanglan ato na siyang mabuhat, kanang pagpangayo, kanang nga pagpangita, o kanang pagpanuktok. Kanang pagpangayo mga kaigsunan, usa nga angay nato nga pangayoon, kanang kabuton sa Dios, kanang gusto sa Dios, dili kanang atong gusto. Kay kung ang atong gusto manggod mo'y atong pangayoon nga moihatag sa Dios, ang atong gusto kasagaran mga kaigsunan, kasagaran magdala ni natog problema. Magdala nato ni siya og kanang kalautan. Magdala ni sa tao mga kaigsuonan og walay kapuslanan nga pagpuyo. Ang Dios mga kaigsuonan nagtudlo sa matagusa. Kung doon na tay pangitaon og panganduyon sa tong kinabuhi, mao ang mga pulong sa Dios, mao ang mga mensahe sa Dios nga maghatag ka natog kadaugan. Wala man gilaing maghatag natog kadaugan ang pulong ramang gyud sa Dios. Amen ba? Tungod sa pulong sa Dios, ikaw ug ako nabuhi ta.
Atong hinumduman ang tanang kalibutan. Matod pa sa Genesis mga kaigsuonan, sugod gyud sa unang libro sa Biblia, ang tanan nga ato makita sa tibok kalibutan gimugna og naumol ni sa pulong sa Dios. Amen. Nya gilig-on sa atong Ginoong Kristo kung sa kaimportante ang pulong niya sa kinabuhi sa tao. Kilig-on ni pinaagi sa sulat ni Apostol Mateo diha sa Mateo 4:4 ug imo po nang mabasa diha sa Lucas 4:4. Dili mabuhi ang tao sa panlamang. Bisan unsa kanindot kalami, bisan unsa siguro kana bitaw nga kadaghang bitamina ang mga pan nga imong kanon taga-adlaw, hinumdumi, dili gyapon ka malipay. Buti pasabot dili gyapon mabuhi ang imuhang kadasig, ang imong kalipay, ang imong kalinaw tanan nga imong gikinahanglan kay wala man tay laing gikinahanglan sa atong pagpuyos kalibutan. Ang tinuod mao ra gyud ang pulong sa Ginoo. Ang pulong sa Dios mga kigsunan na tanan. Tudluan ka unsaon nimo pagdumala una sa tanan ang imong kaugalingon. Nga mahimo ni siyang panalangin diha sa imong Pinoy-anan. Ang Dios nagtudlo og nagbilin siyang mga mensahe para sa mga amahan. Kung unsaon pagdumala sa lalaki isip amahan diha sa pamilya. Ang Dios nagbilin og mga pulog, mga mensahe, mga kaigsunan alang sa asawa. Kung unsaon aron mahimong buotan, unsaon aron mahimong maayong inahan og maayong asawa. Matod pa ang suga sa pamilya. Ang Dios nagtudlo og nagbilig mga mensahe para sa mga kabataan, para sa ginikanan, kabataan, igsuon, o sa mga tao aron mahimong maayong tao dihas katilingban. Tanan nga gikinahanglan sa tao, gibili nas Ginoo diha sa Biblia. Kumbaga gisulat na. Ang problema, wala na pangitaa sa tao. Ang gipangita sa tao, ang iyang kanapitaw, ang iyang gikaibgan, ang iyang makita, wala pangitaa sa tao mga kaigsunan, ang mga butang nga gisaad sa Dios. Pero dunay mga tao nga nangita sa mga saad sa Dios. Usa sa mga ilanan nga sa mga tao nga tinud-anay nga nangita og naghulat sa saad sa Dios, katong mga taong dunay panahon sa Dios. Amen. Sa imong pagkahimugso sa kalibutan hangtod karon, timan sa atong pagkahimugso sa kalibutan, nakit-an ta sa Dios. Walay butang o walay tao nga wala makit-is Ginoo. Tanan nakit-an as Ginoo og nakita niya ang tao kung kinsay nangita niya. Kinsay nagsampit niya, kinsay naghalad niya, kinsay nagpasidungog sa iyang pagkamaayo sa tanan niyang gihimo aron ang tao maluwas. Ikaw ug ako nakit-an ta. Ibin karon sa imong paglingkod, nakit-an ka sa Ginoo. Ibin kani sa imong nauna kasing-kasing atong hinumduman, ang sulat sa Dios diha sa libro ni Jeremias, pinaagi ni propeta Jeremias sa bersikulo 17, bersikulo 10. Miingon diha nga ang Ginoo nagsusi, ang Ginoo nag-usisa sa atong nahuna, sa atong kasing-kasing. O niya mingsaad sa diha nga ang Dios nga atong Ginoo, nga atong gilagaran, muganti siya sumala sa atong binuhatan o sa atong pagkinabuhi. Binuhatan o ang atong pagkinabuhi, diha sa atong Pinoy-anan, diha sa atong trabaho, diha sa ato ang dapit, kanang tanan gitan-aw sa Dios kay diha siya muganti. Pangita, kamo makakaplag. Makaplagan lamang nato mga kigsunan ang atong panganduyon kung ang una natong pangitaon ang kabuton sa Dios. Ngano man, mga anak man ta, ina imong tapad, anak ka sa Dios. Ingon ang Biblia dias unang Juan, ang anak sa Dios wala na magpuyo sa sala. Tanawi imong tapad, wa na gyud na magpuyo sa sala. No? Buti pasabot, wala na nay bisyo. Wala na may sala. Nya pangutan asad, wa na gyud kay sala, brad. No? Ingna pod nga kaniadto to. Karon wala na, gipasaylo na ko sa Ginoo. Mao bitang nang nakasimba ta. Kay ang tao nga naay sala, di gyud na kasimba. Ngano man, makasimba lang ang tao nga dunay sala kung siya maghinulsol.
Pero unsaon man niya pag hinulsol kung balik-balikan ra ang sala nga iha kunong hinulsulan. Pwede di ana dawaton sa Dios nga ang tao nga sige hinulsol sige pog pakasala. Ang tinuod nga naghinulsol kabalo mo unsa? Mao ang tao nga mingtalikod sa sala. Unsa gani? Mga taong mingtalikod sa sala. Nganong kinahanglan man nga talikdan nato ang sala? Diha sa Juan 9:31 kung imong lantawon, ang usa ka tawo nga giayo ni Jesus, kung imong tan-awon diha, gi-interview siya sa mga Parisiyo, gi-interview siya sa mga maalamong tao, nagpakamaalam sa ilang panahon. Gi-interview siya. Unya kinsa magyoy gaayo nimo? Gipangutana siya. Ang usa ka tawo nga giayo ni Jesus miingon siya, nasayod ka og nasayod ko og nasayod tang tanan nga ang Dios dili maminaw sa pagampo sa taong makasasala. Mao bitaw nang minaog si Jesus aron hawason ta sa dapit sa kinabuhi sa pagkamakasala. Mao nang ayaw sugot nga ikaw mo angkon nga makasasala gyapon ka. Anak nagugas Ginoo. Amen ba? Unsa madiangay natong angkonon? Matarong ta. Amen. Imong tapad matarong ta. Mayong buntag sa tanang matarong. Lisod mapud kaayo nga moingon nga mayong buntag sa tanang makasasala. Humanagod na matay si Jesus. Gihumana niya ang tanan. Gidaog na niya ang atong kinabuhi diha sa iyang kamatayon dito sa cross. Gitudluan usab kita kung unsaon pag kinabuhing matarong. Kung unsaon pag kinabuhi mga kaigsunan nga balaan. Og ato karong nadunggan kung unsay angay natong kanabitang pangitaon, pangandoyon. Una, sa ato ang gibasa kaganina, usas angay gyud natong pangandoyon, pangitaon ang kabuton ni Lord. Amen? Ang gusto ni Lord, dili nang atong gusto. Kay kung ang atong gusto, kung atong hinumdum, kini bitaw atong tawhanon nga pagbati sa atong mata, ingon ang Biblia nga walay sama kamalimbungon ang ato ang kasing-kasing sa tao. Pwede siya nga maghuna, ibin sa atong nahuna, kung unsay atong nahuna karon, dili na po na huna-huna ugma. Dunay mga panahon nga maghuna-huna ka nga manglaba, pero makakita kag cellphone na limta na ang pagpanglaba. Dali kay mausab ang huna-huna. Pero kabalo ba mo? Ang huna-huna nga naay giya, ang huna-huna nga giniyahan sa Dios, katong mga huna-huna nga walay laing gihuna-huna kundi ang kaubuton sa Dios. Na unsaon nato pagkasayod sa kaubuton sa Dios kung wala tay panahon sa Dios? Unsaon nato kanang pagkahibalo sa gusto sa Dios kung di ta magpakabana sa pagpaminaw sa mga gipadala sa Dios nga mga magwawali. Munang bless kayo ang tao nga dunay panahon, bulahan ang tao nga namati. Amen ba? Inay mo tapat bulahan yun ka lagi. No? Ang uban murag nabalaka man. Bulahan lagi ka. Pero masinatian na to ang pagkabulahan mga kigsunan pero dili tanang estudyante makadawat og award. Tama ba? Ngano man? Tungod kay dili tanan naminaw. Like sa ako ang anak na ay usa ka estudyante nga classmate daw niya, wa kuno ka dawat og tsukulit. Kay ang hinungdan, wa man di ay maminaw. Nganong wala man maminaw? Kay natulog kuno. Oh, nagkatulog daw. Mao na nga, example ra na siya. Bisan kung naata dinhi, bisan kung nakadungog ka kunuhay, pero kung ang atong nauna tulog sa mga butang, tulog sa kabalaka, kumbaga ba, naulipon sa kabalaka, naulipon sa panguna-una sa mga butang sa kalibutan, ang mahitabo, wag yapon tay masabtan. Atong hinumduman ha, ang gusto sa Dios nga atong pangitaon, ang iyang kaubuton. Amen. Asa may kaubuton sa Dios?
ang kaubuton sa Dios mga kaigsunan, ang gusto sa Dios gibasa ka kanina diha sa Mika kapitulo 6. Ablihi inyo ang Biblia mga kaigsunan diha sa Mikiyas. Mika o sa Binisaya Mikiyas kapitulo 6 versikulo 8. Ingon dinhi, gipakita na niya kanimo o tao unsa ang maayo ang ipabuhat sa Ginoo kanimo, mao ang pagbuhat sa kangayan. Wow. So, salamat kayo. Pagbuhat sa kangayan. So number 1, magbuhat tas kangayan. Time pa, sa inyong hunahuna, sa inyong pagpaminaw ni ining pulong kangayan, unsa man ni siya? Kangayan. Angay-angay. Ang gitara nga dili angay, dili gyud masabtan. Ang kinabuhi sad nga dili bitaw makiangay, di gyud po na masabtan. So unsaon man aron makabuhat ka niining pulong nga gusto sa Dios nga iyang makit-an sa tong kinabuhi. Ingon dinhi nga unsa ang maayo ang gipaabot sa Ginoo kanimo. So nagpaabot ang Dios. Naghulat siya. Nangita siya sa imong mga buhat, sa akong mga buhat. Ingon dinhi ang gipaabot sa Ginoo kanato, kanimo, kanako, mao ang pagbuhat sa kaangayan. Mao ni gusto sa Dios. Mao ni gusto sa Ginoo nga atong pangitaon. Mo'y atong pangayoon. Mo'y ato ang kana bitaw mo na giingon diha sa Mateo City, pangayo kamo, panukto kamo, dayong ingon pagyud siya, pangita kamo. Number 1 nga atong pangitaon nga wala nay lain pa nga kana bitaw magdala nato sa mga saad sa Dios, kanang kabubuton sa Dios. Ang gusto sa Dios, magbuhat tas kaangayan. Now, nganong magbuhat man tas kaangayan? Nganong kinahanglan man tang magbuhat sa kaangayan? Balikan na to ang Mateo City, versikulo 12. Nganong kinahanglan magbuhat man tas kaangayan? Gipasabot ni Jesus kung unsay tinuod nga minsay sa mga pagtulunan sa mga propeta. Gipasabot ni Jesus kung unsay tumong ang pinakalintunganay, ang pinakaunod nga mga pagtulunan mahitungod sa balaod ni Moses, mahitungod sa pagtulunan og mga mensahe sa mga propeta. Nganong gipadala sila sa Dios? Unsay giingon diha? Buhata ngadto sa uban. Ang buot nimo nga buhaton sa mga tao diha nimo. Gusto kag buhatan og kaangayan? Dapat ikaw mo'y muuna. Tama ba? Hello, Kristohanon man ta. Tama na sabtan? Gusto kang makaani ugma og kaangayan? Dapat dili ka kanang usay opposite anang kaangayan? Kanang makiangay. Dapat dili ka, usay tawag ana, kana bitang mamintaha. Yes, no? Salamat kayo ni Pastor Russell. Dili ka dapat mamintaha. Unsa man ang pulong mamintaha? Kana burag feel nga nakaginansya ka, pero kung imo day nang ipon, alkansi day ka. Hello. Kabantay mo nga sa unang mga panahon siguro mo iyong ka nga kaginansya gyugo, pero atubangan sa Ginoo ka kaginansya. Dapat patas ta sa tanang buhat. Unsaon na to pag kabot kining pulong patas? Magsugod na mga kaigsunan sa atong kasing-kasing. Amen. I-exercise nato ni siya, bansayo nato ni diha sa tong pagpangalagad.
Kana bitang pulong pagpangalagad mga kaigsunan ko sa Ginoo, dapat diha ta na exercise. Dapat diha ta na bansay. Dili nato tugutan nga mamintaha ta sa Dios. Kay kun nagbuhat ta niini sa Dios, hayan nga kaya sad natong buhaton sa tanang tao. Hello. Mateo 6:33, apan labaw sa tanan, unaha ang Dios. Labaw sa tanan, unaha ang Dios. Kung unsay atong gibuhat diha sa pagpangalagad sa Ginoo, timan ini ato sad nang buhaton diha sa ato ang kaugalingon sa pamilya o sa mga tao. Munang kung nangandoy ka nga makabuhat og maayo sa diha sa mga tao, siguruha nga duna kay maayo nga nabuhat og nagkinabuhi ka subay sa kaubuton sa Ginoo. Kay mahitabo manggod mga kaigsunan, kung moingon tang magpakita like sa mga politika, pakitang tao diha sa mga tao, pero walay panahon sa Ginoo. Ang resulta, pag wala na sila sa ilang termino, buhatan lang sad sila sa ilang gibuhat karon. Kay maunay pagtulunan sa mga propeta o sa mga bensahe ni Moses. Ingon si Jesus, buhatan ngadtos uban. Ang buot nga buhaton nila diha nimo. Kung nangandoy ka nga kaluy-an kanila, dapat ikaw ang mupugas og kaluoy. Hello. Nangandoy kag panalangin, dapat ikaw ang unang mupugas og panalangin. Nangandoy ka nga sa unahan sa imong kinabuhi ang imong mga anak daghan kayo mutabang, dapat doon na kay tabangan. Unya doon ay mga tao nga muabot ra na sa imuhang kaugalingon nga nagkinahanglag tabang. Gaganina mga kaigsunan, doon na ito'y tao nga hubog man to. Niya hapit to dire. Nangayog nangitag painit. Namukaw. Sayo manig pamukaw ning tawana. Nagkalapok magmaayo. Nya hubog pa man. Iko nga taga-asa man ka. Nya sa naay painit. Wag gyud ko kailapod. Lantaw ko okay raman mura og pangutan-on mutubag raman. Ko matagad ra ni. Ang kuyaw manggod ka nang pangutan-on di nakatubag, lisod na kanang tagdon. Kani mukaon ra ni. Amo na among giatiman. Nindot kay na makaatiman kag tao no? Bisag dili nimo kaila. Unya kaganina na ito'y mga tao nga nagpa-wifi kay dili to kaagi dire. Sa dalan kay natumba ang kanang kahoy diha. Nya napaling ang poste. Wala na ko mga nawag og mga tao. Dayong hagbas na ko diha, nara po'y mga taong modool, no? Motabang. Timan niya, kung gusto ka nga ang imong mga anak, dunay motabang nimo. Gusto ka nga ang imong mga anak, ang imong mga apo, tabangan sa Ginoo, sugdi karon. Magpugas ka karon. Kung dunay mga taong tabanganan, ayaw po pangita ang mga tao nga asa man to'y tabanganan din. Kay magpugas na. Ayaw. Kay duna ra na ipadala ang Dios, sulayan ra ka. Buhata ngadto sa uban, ang buot nimo nga buhaton nila diha nimo. Ug maunay kahulugan, ug maunay kinatuyukan nga mga mensahe nganong gipadala ang mga propeta. Nganong nagsulat og mensahe si Moses. Buti pasabot, kung nangandoy ka, nangita ka, og tabang karon, dapat kagahapon, doon na kay gibuhat. Amen ba? Kung nangandoy ka nga tabangan ka sunod tuig, kay kining atong mga anak, moabot man gyud ang panahon nga, nanginahanglan silag tabang. Buhatan nga tusuban, ang tabang nga buot nimong buhaton, buhatan ang imong mga anak og tabang. Mao na nga usa sa gikinahanglan mao ni ayaw gayud og pag-apas
og butang. Kay kung mag-apas man kog kag butang, pero muabot ka ng pulong pag-abas, kana bitawng matawag mahimugso na sa imong nahuna o sa imong kasing-kasing, doon na kay abson kung doon na kay kaibgan. Tama ba? Pag doon naman ko kay kaibgan, ang mahitabo man gud ana, maunay imong abson. Mga butang gani sa mga makita nga maoy maghari sa imong nahuna, sa imong kasing-kasing, mao gunay imong gukdon. Nya damor gani kang nga mangibog og mga butang, ang mahitabo magud ana, damor hinuon mulayo ang butang nimo. Kay kabalo ang Dios nga kabalo man ang Dios nga mangibod ka karog butang. Maangko na nimo, unya ang imong kinaiya kanabitaw nabatasan ang pagkahingibugon. Mag-apas ka kanunay mga butang. Ang mahitabo sa tao manggod nga kanunay mag-apas og mga butang, ang mahitabo ana mawa ang iyang panahon sa Dios. Hello. Mawa ang iyang panahon sa Dios. Unya, kabalo ba mo? Kung imong tan-awon ang kahimtang karon sa tibuok mga tao sa tibuok kalibutan, pipilarag yun ka mga tao ang nag-apas sa tinuod nga mensahe sa Ginoo. Sa tinuod sa mga saad sa Dios, pipilalang ka mga tao ang nag-apas, ang nagukod sa mga saad sa Dios nga mauunta muhatag sa tao sa tinuod nga kinabuhi. Wala may laing muhatag sa tao og tinuod nga kinabuhi na ang kadagaya, na ang pagkamaayo, na ang kalipay, na ang kalinaw, tanan. Walay laing magkahatag. Ang Dios, mga kaigsunan. Ug ang tanang pamaagi sa Dios, wala niya ililong. Iyang gibilin o gisulat diha sa Biblia. So likayan, mga butang nga angay natong likayan, mga kaigsunan, aron kanunay nato nga kanabitang mabuhat ang unsa may pamaagi sa Dios. Una, dili nato tumanan ang ato ang kaugalingon. Hinay imong patapad, ayaw gyud sunda ang imong kaugalingon. Unsa nang kaugalingon? Number 1 ana, kini atong kaugalingon mga kaigsunan, kung imong tan-awon ang dagway karos kalibutan, makit-an nimo ang tinuod nga kinaiya sa tao. Dili gustong malabuan. Hello? Tama ba? Kabantay mo social media, daghan kay mga tao nga gustong mailhan, gustong musikat. Munang buhato na lang ang tanan, bisag dili na maayo sa iyang pinuyanan. Buhato na lang ang tanan, bisag dili na maayo sa iyang ngalan. Pati iyang ngalan, bahala na. Munang uban, kung imong lantawon, ibin sa social media, kanang mga vlogger, mga content creator, mukaon na lang bisag unsa, bisag makadaot as iyang lawas. Kay duna say giapas. Grabe no? Unya, buhaton na lang ang dili gani, pwede nang buhaton. Kay duna say mga giapas. Pero kung duna kay giapas, ang saad sa Dios, ang mensahe sa Dios, ang giimong giuna, ang pamaagi sa Dios, wala magpasabot diha nga hikawan kastanan. Amen? Tagbuon hinuon ka o hatagan ka unsay imong tinuod nga gikinahanglan. So usas mga angay natong tinguhaon mga kaigsunan mao ni siya, pagbuhat og kaangayan. Sugda nato ni diha sa ato ang pagpangalagad sa Ginoo. Kaangayan, dapat unsay ato, atoa. Unsay iya. Amen ba? Paningkamutan nato mga kaigsunan gyud ang kana bitawng pagsimba, pagdaig, pagampo, pagpasalamat nga ang tanan bitaw mahatag gyud nato sa Ginoo. Labi na gyud sa takna og oras nga diin ato ang gihalaran ang Dios. Nya tong paningkamutan sunod Domingo makasugod gyud tag untop alas 10. Amen. Pwede ba makuha nato na untop alas 10? Unya sa mga music team, musician, medyo nag-adjust pa man gyud ta kay bag-o pa man gyud ang akong mga kauban. Unya magtutukanay pa mig asa dapit ang cord.
no? Pero ngadto makuan ra gyud, mahanay ra gyud ng tanan. Sama ra gyud na sa ubang simbahan dito sa Pardo, that is a short testimony. Sa una, 2015, 16, 17 anang mga tuiga hangtod sa 17, 18 nagsugod naman og mga pagtukod og mga simbahan. Gikan sa opera, buntag sayo, simba me. Nya wala pag ito'y mga musician kayo. Siguro nanas daychari atong panahon na katon, nanas daychari na mo ato. Nya kuskus ko kanta na pod. Pagkahuman wali na sad. Pagkahuman hipo sa pugamit, dayong dala na sad og mga instrumento sa lain na pong simbahan dito sa Pardo. Dito sa Tarcom. Pag-abot dito, wala po'y klarong musician. Doon ay mga panon, ako ra po'y mo kanta, o dili gani mo kanta ko, na ay mo kanta, ako ra po'y mo duyog. Pag-abot dito sa Pardo, kaya na may mga training, karon kay ang singer dito, kaya bagman, bag-o pa mang gipraktisan, musintunao mang yun. Mutarong pirmiro, mura pagkabaw nga gimanso. Nga mutarong na, pag-abot sa unahan, makakitag pagkaon, mulikay. Murag mubawog bitaw. Karon, lipay na ko, kinay mo kanta. Dahil yung duyog na kumayo, pagduyog na ko kay, nawala mang kanta. Di ning kanta po ko, kinawala mang pagkanta. Pagtingog na ko, perti mang kusuga, kay ako mo po di gitunulan sa mic. Gitunulan man po di kusmay, kay yabag naman yung tingog. Nalimot naman sa kanta. Murkulitan ko nga nitingog ko sa microphone. Nana gyud no? So sa sige na ko og kana bitawng sacrifice gyud. Kanang ni multiply gyud. Naay mga music team nga naumol. Nya dunay mga tao yung nakakaton. Unya damor nga duna kay gibuhat diha sa mga tao. Timan ini, doon na po di ay buhaton ang Ginoo nimo. Amen? So muna nga, padayon ta mga kaigsunan sa pagbuhat sa unsay gusto sa Ginoo. Number 1 ang gusto sa Ginoo, magbuhat tas kangayan. Dili nato tugutan nga kana bitawng unsay tawag ato kaganina? Mamintaha. Inay mong tapat ayaw pamintaha. Mas nindot manggani nang ikaw mo'y mabintahaan kaysa ikaw mo'y mamintaha. Tinuod biya na? Kay kung ikaw manggoy mamintaha, nag-apas kasi imong kaugalingon. Wala ka mag-apas sa gusto sa Ginoo. Nya sunod dinhi, ingon dinhi nga, sa pagpakita sa makanunayong gugma. Unsaon na to pagpakita sa makanunayong gugma? Number 1, kanang kinaiya sa gugma, maunay atong i-practice. Kay dili man nato mabati ang tinuod nga gugma, kung dili nato i-practice ang tinuod nga kinaiya sa gugma. Bimangutana ko ninyo, unsa may kinaiya sa tinuod nga gugma? Number 1. Love, gugma. Unsa may kinaiya, tagay ko no kog usa lang ka kinaiya sa gugma. Mapailobon, unsa pa? Maluluyon, unsa pa? Dili sinahan, di ba? Mutuo, mupailob, mulaom, mulahutay gayod. Maunay gugma. Gusto sa Ginoo mga kaigsunan, maunay angay nato nga praktisan pag-ayo. Ipakita o pagpakita sa makanunayong gugma. So naagyod ang pagkamapailobon, pagkamaluluyon, ayaw og kanang dili na to, anaron natong kaugalingon nga kita mo'y kaluyan. Dapat kita mo'y maluoy. Amen? Dili maayo nga, muingon ta sa atong kaugalingon o sa ato isigataw nga, ay sabta na lang kukugod. Dapat kita'y mo sabot. Pwede ba sa atong Pinoy-anan?
sa bana, musabot sa asawa. Sa asawa, musabot sa bana. Ang resulta, malinahon. Kaysa ang bana, moingon nga, ako'y sabta, bana ko. Moingon po ang asawa, ako lagi sabta kay asawa ko. Moingon po ang mga anak mo, apil po, ay kami mo'y sabta kay mga anak mi. Naperting sa baa, way kalinaw. Muna nga, magkinabuhi sa tinuod nga gugma. Amen? Mao na angay na to nga katunan i-apply sa atong kinabuhi kay maunay gusto sa Dios. Nya ingon dinhi og sa pagkinabuhi diha sa mapausanon mapausanong pakig-uban sa atong Dios. Buti pasabot mga kaigsunan kana bitaw makanunayon pagkinabuhi sa pagkamapausanon kuyog sa Dios. Buti pasabot kung duna kay gipangayo sa Ginoo ayaw pagdali. Ayaw o pamugos. Dapat mapaubsanon ta. Kinsa may naa nato dinhi, pipila pa nato dinhi na gipangayo sa Ginoo? Naa ba nato dinhi nga duna tay gipangayo sa Ginoo? Pananglitan mangutana ko, unsa may kasagarang natong pangayoon sa Ginoo? Unsa may imong gipangayo? Kabalo ba mo sa akong gipangayo? Makalahutay ko sa pagpangalagan. Makapadayon ko sa mga buluhaton. Lord, mupadayon ko. Amen ba? Kay daay saad ang Dios ngadtos mga taong nagpadayon. Hello. Daghang kay mga taong ni desisyon sa pagsunod ni Jesus Christ, daghang kay mga tao nga gipakita ni Jesus Christ, gani dili lang kay gipakita ato yung nakita. Nakita ba nato? Napertin daghana nga imo na siyang kana mga tao imong interviewon nagtuo ka Ginoo, tuo na nila Gani kung imong lantawon sa ako lang pagdumala sa bulaton sa Ginoo, kung maghisgot mi gibautismuhan, pagkadaghan ang nabautismuhan. Pero pipila lang ang nagpadayon. Gani kung imong lantawon ang gipakita ni Jesus sa Mateo 13, ang upat ka klaseng kasing-kasing, kanang upat ha, upat. Sa upat ka tao, usaray mo padayon. Ang upat ka klaseng kasing-kasing, usara ang nilahutay. Na ay kasing-kasing nga dalanon, nga nakadawat sila, nakadungog sila sa pulong sa Dios, apan niabot daw ang mga langgam. Mituhak o mitukob sa mga pulong sa Dios. Maunay mensahe sa kasing-kasing sa dalanon. Nakadungog sila sa mga mensahe sa Ginoo, nakadungog, nakabati sila nga dunay magwawali nga gipadala ang Ginoo, pero pulihan ras mga mensahe sa kalibutan ang ilang nadunggan. Kabalog yun ang mga tao nga atong giwali, pulong sa Dios, minsay sa Dios sa Biblia, pero ang ilahang madawat, pulong lang sa tao. Munang na mga taong di kalahutay, musimba, pero di kapadayon. Musugod, pero dili makahuman. Ang resulta, way money, way ganti, inigbalik ni Jesus. Daghan nga mga rason nga atong nadunggan, ni atong nasaksihan sa pipila ng mga katuig, ngano nga mga tao, di makapadayon. Una, ang mga pulong nga ilang nadunggan, tuhakon sa langgam, ilisan og laing mga mensahe. Ingnon daing ka siguro, simba mo diha, dili na malangit. Kita na nooy dili malangit. Ya, kisa may inyong paminahon, kisa may itong paminahon, ang Dios, kanang mga tawhana. Simba mo diha, dili na malangit. Nya naagi pinaka bugat sad ibin sa Alcantara, tong pastor dire nga ni bisita, kabantay mo na ida auto nga ni parking dire. Maestro og maestra to sila, nya pastor to sa Assemblies of God. Ang ilang simbahan na Alcantara. Unya na samtang nagsultihanay mi, ingon siya nga
Yung ko nga, kumusta man ang ministry, ang simbahan Diaz Alcantara, pastor? Sa apiki lagi? Kung ano mo sa may mga rason yun nga apiki man. Sa grabe kalisod ang Alcantara. Kung sa gyud pinakamin nga problema, kaya itong maampo, isang way minteryo. Wa ko na minteryo. Struggle ang mga pastor. Kay way minteryo ang born again diha sa Alcantara. Awa gyud minteryo. Wala gyud public menteri. Dayong diha sa Mualboal di na pud magpalubong. Bisag Katolik, Sabadista, Iglesia ni Cristo, wa gyud kuno menteryo Alcantara. Kung naay mamatay nila, adto gyud kuno ilubong dito sa Mualboal, karon di nang pud mosugot ang Mualboal. Nya diri sad sa Hinitilan, wa po kuno menteryo. Pero pasalamat ta diri sa Malabuyok, doon na to'y giablihan nga public cemetery nga ang tanang mga tao unsay imong relihiyon malubong. Unya mo nay kasagarang babag nganong ang mga tao di kalahutay sa Biblia. Tinuod na nahadlok kay way menteryo. Ang uban naghinuktok naman, balik na lang po dagoy tas karaan ani. Kabalo ba mo? Sa before mo balik si Jesus, nailuto sana Usas mga lutos karon ang ato rang kaugalingon, usahay hadlokon ratas atong kaugalingon. Munang naay mga tao nga magsugod na unta sa pagpatudlos Biblia, di kalahutay. Nganong nangundang man mo? Way menteryo. Na imong tapad ikaw, mahadlok ka nga way menteryo? Hunghong isad. Na pod murag tinuod na hadlok di gamay. Why born again nga nabaho? Tama ba? Pero naano ay taong buhi, baho. Tinuod na Pero na why born again nga nabaho? Pero dunay mga buhi baho. Munang kita mga kaigsunan, ato yung gamiton ang gugma kay kung dili na to gamiton ang gugma, kabalo ba mo? Di ta kapadayon. Tinuod na di makakapailob, di makakalahutay. Mo bitaw nang una gyud natong buhaton, bansayon ang ato ang paghigugma sa Ginoo. Amen. Kining mga lutos-lutos karon, perti ning gaana kaysa lutos-lutos sa nasinatian sa mga apostoles. Kabalo ba mo sa mga sanitian sa mga apostoles? Inigwali sa mga apostoles, batuon na sila. Nganong si Jesus, wala kapadayon o gwali dito si Nazaret? Kay giluto siya o wala sa dawatas Nazaret. Dito siya nagwali si Galilea. Pero salamat sa Ginoo dinhi, ang mga tao nablihan na o nagsugod na sa pagpanimba. Ato pakpakan ang Ginoo mga kaigsuonan. Nya lipay ka itong ato ang igsuon po dire, naglingkod-lingkod man to dire, nya ato tong gitagaan og radio og Bible. Ingon day sa gabi gaw, simba ko og magaw. Ko salamat gaw. Nid ko pa man. Mo simba ra gyud na, no? Kaya nga tong gisimba dili man ang tao, dili man ang binuhat sa tao, dili ang giumol sa tao, ug dili ang gibuhat sa Dios ang atong gisimba. Ang atong gisimba ang magbubuhat. Amen? Unya, sunod, ingon siya dinhi nga, pag kinabuhi diha sa mapabsanon, pakig-uban sa tong Ginoo. Diha sa to ang pagpangalagad manggod, nagyon ng lotos. Muna nga, mapabsanon ra gyud ta. Inay mo tapad pagpaubos ra. Usas mga yawi gyud sa kadaugan kining mga pagpaubos. Kay ang tao nga nagpaubos, ingon si Jesus, ako tikang ipataas. Hello? Damor ka nga magpaubos, damor kang magpailop, timan ini, damor noong kang panalanginan sa Ginoo.
Ang taong magpaubsanon, tao na siyang mulahutay. Muna kung nilahutay ka, usa ka nga gipanalanginan sa Ginoo. So dili na to kalimtan mga kaigsunan, ang gusto sa Ginoo nga angay natong pangitaon, panganduyon, tinguhaon, kanunay sa tong ginabuhi. Una, magbuhatas kaangayan. Inay mong tapad, buhat yung tag-kaangayan. Ayaw pagpanlupig. O ipakita kanunay ang gugma. Gamiton ang kinaiyas pagkamapobsanon. Magampot ta? Amahan na mo nga Dios na magkagagahom. Salamat o Dios sa imo mga pulong nga imo kaming gitudluan, imo kaming gigiyahan, imo kaming giubanan, imo kaming giproteksyonan. Salamat Lord sa imuhang mga pulog, mga mensahe nga naglig-on ka namo kung usaon namo paggamit ang panahon bisan pa ang among kaugalingon. Salamat Amahan nga imo kaming pahinumduman kanunay sa mga pulong nga amo karong nakatunan kung unsaon namo pagkinabuhi diha sa pag-alagad kanimo. Magkinabuhi kami diha sa kaangayan, magkinabuhi kami sa pagka mapadayunon sa paghigugma o pagka mapaubsanon sa tanang panahon samtang kami nagpaabot sa imong pagbalik. I declare blessing sa matag usa Amahan nga niya karon ang kadasig kalipay kalinaw mo'y among masinitag maangkon. In Jesus name we pray. Amen. Amen. Ang imong tapad lahutay og padayon. Amen. Dalaygon kaayo ang pulong sa Ginoo nga gipaabot sa matag usa nato ka kinabuhi mga igsoon ko sa Ginoo. Og adto ta sa mahigugmaon natong halad, tithes and offering. Ya, samtang nag-awit, pwede ra gid ta mamarog aron sa paghatag sa atong mahigugmaon nga awit. Alang kanimo ang himaya, alang kanimo ang pagdayeg, gikan kanimo ang kusog, para kanimo ang dungog. O Diyos, ikaw ang tinubdaning tanan sa matag adlaw sa among mga panginahanglan. O Diyos, ikaw man ang dalangpanan, kay ikaw man ang tinubdaning tanan. O Diyos, ikaw ang tinubdaning tanan sa tanang adlaw sa among mga panginahanglan. O Diyos, ikaw man ang dalangpanan, kay ikaw man ang tinubdaning tanan, kay ikaw man ang tinubdaning tanan. Ako yatag ni Day Chari ang pag-ampo sa tithes and offering. Ato tas mga pag-ampo atong isang atong kamot. Dalaygon o gamhanan ng mga Dios, salamat Lord sa imong pagkamaayo sa mga kinabuhi ug salamat niining takda sa katuhon Lord. Nga ikaw ang Dios nga may nag-uban sa pagsugod hangtod sa paghuman Lord God. Ug bisan pa man Lord sa mga tawo nga nang tinud-anon diha kanimo Lord, ikaw ang Dios nga kanunay magpanalangin sa ilang tagsa-tagsa ka kinabuhi Lord ug sa ilang tibuok nga pamilya Lord God. Ikaw ang Dios nga may magabalik kanila Lord God, pinilo-pilo nga mga panalangin Lord God. Salamat Lord sa mga tao Lord God nga
nagpadayon sa ilang pagkamatinud-ano diha kanimo Lord God. Ikaw ang Dios kanunay magadasig kanila Lord God ug aga ka kanila Lord God. Salamat Lord ining tanan Lord God, ang tanan Lord alang lamang diha kanimo Lord God. Kini among giampo ug gipasalamatan sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Ato tas pagpanglingkod sa makadyot mga igsoon ko sa Ginoo. Nya ato tas sa mga schedule sa karong this coming Sunday. Ang mo presider karong this coming Sunday kay si Cindy. Unya ang mo scripture reading kay si Sis Aiden. Unya ang mo testimony kay si Brad Benji. Usa sa atong kanang gitarist ayog balibad kay para ni sa Ginoo. Dagan kay tang pwede ikapasalamat sa Ginoo. Amen. Kana na lang ato ang kusog, maitag lawas. Dili ta ngay maulaw kay ngano. Once kadang atong di man para sa tao ang atong kadaogan. Amen. Para man sa atong buhi nga Dios. Nya malipay jud ang Ginoo pag mohatag og testimony ang iyang anak kay napasidunggan man ang atong buhi nga Dios. Amen. Amen. Kay mas maayo man jud ang mutikang ta kaysa magsigitag unya-unya, di ba? Napa ba diri ang wala kasulay testimony? Nakasulay naman is Dong Benji God to dito patas balay. Si Neke to. Si Neke. Oo, di ba? So dahil kita pasalamat sa Ginoo, pasalamat Lord nga gigamit ko nimo Lord. Amen. Di ba? So, ang sunod kay Tamayos family ang special number. Kay wala sila kay na mga kakulian. O ihatag na ko ang mga dugang ang mga announcement ni Pastor Gideon. Ugma sa kadlawon biyahe biyahe di ko. O kauban mi si Dong Marvin, sayo mi mo biyahe. Kay mukuha ko atong mga pebbles nga stone. Unya pipila pod nga mga tiles nga atong gamiton diri. So last week karong nga miaging semana wa ta kadagyaw kay sige mangulan. Muna nga karong simanahon na kung muinit og maabot po to nga pebbles, dali man og sabutan ra nato, no? Diri, dali lang. Unya na lang ta mag sabot-sabot, makita ra man po mi si Gaw Joel, Gaw Albert, Dong Marvin, nya mao ra man po'y kasagaran diri nga mao'y makuyog gyud sa buluhaton diri sa simbahan. Unya improvement sa to nga building, wala pa gyud kuan kanang wala pa gyud nato usa liho ka ang finishing, wala sa mi mo palit kay wala pa may mo tira diha sa gawas kay ang ihang gihangyo karon pa mang sunod bulan Agosto. So siguro ana nas tunga-tunga o katapusan sa Agosto. Pero dili na ni maabtan og Septembre kay kung tirahan man gud niya tong taga Cebu, upat ra man gud ni kaadlaw. Mas nindot man gud siya ray mo tira ani kay iya po ning gisaan nga siya ray mo tira ani. Kay upat ra ka adlaw iyang trabaho, paspas siya mo trabaho. Nya human ani sa ato ang finishing sa gawas, ato na ni siyang kanang paliautan, o say tawag ana, pakantuhan, matag bintana unya nangonsulta kus manauray glass. Ilahang kon ani mura og 31 or 30,000 ang magasto ani kay sa usa ka bintana ang iyang giingon moabot ko og 3,000 or kulang-kulang 3,000. Unya murag duol siguro ni kuan 30,000 or 25,000 ana ba. Kay kung ibutang na to 3,000 pito man ni ka bintana, so mabutang lang ni og 21 no. 21,000. Unya salamat ta sa Ginoo karong Agosto hangtod September murag kuan ni siya, ma-finish na ni siya. Pagka Disyembre murag sirado na ni siya. No?
O niya, mao na nang makabutang na ta og mga instrument diri. So sa pagkakaron, karong simnahon na, murag wala pa sa tay lihok kay kuan pa man, paabot pa man ta sa finishing. Pero karong simnahon na, kung wala nagiulan, malihok na to ring diri sa lige. Gamay naman lang re. So ugma, biyahe ko kay naami kuhaon nga mga stone, mga pebbles na siya, kagmay nga mga bato, mo'y atong i-design diri sa tubangan. Mahal na siya nga bato. Nya kanindot kay gold siya nga color. Nya na siya mga tiles sad. Nya gihatag ra gyud na sige na to pakpakan ng Ginoo no nga kita mo'y gipili sad nga hatagan. Gipili na sad ta nga hatagan ang kanindotan no. Kay ngano man usa sa mga ato ang mensahe nga atong nasgutan kay doon na po tay gipugas. Dili man pugot ta muhat, di po ta mahatagan kung wa po tay gihatag. Wa ta magpugas og hatag ba. Kay mao man ni atong nadunggan. Buhata karon, ang gusto nimong buhaton sa uban diha nimo. Kung wa kay gibuhat karon, unsa may buhaton sa uban nimo? Wa man kay gibuhat. Wa nang na kay dapat buhaton. Kanang damor tang mutabang diha sa simbahan, timan damor kang tabangan sa Dios. Pagkanindutan. So, wala na siguro ko ipahibalo karong nga simnahona or karong bulana. Para next man, mauna na siguro pag sugod na gyud og finishing ani balik. Ma-final na. Nya nindot na kayo og ma-final na kay mapididosan na po ni glass. Pag mag-glass na, ibutang na nato ng sira. No, sira nato na naman tay sira. Nya dingpot na. Nya kung wala na siguro gyud ulan, pwede man nato nang pahinahinayan dihas gawas, hakot. Munang gagama gyud kog kariton para hakuta sa mga bata og lapok. Ay nihangyo po mga bata nga paggamag kariton. Nya salamat sa Ginoo sa iyang kadaugan, kalampusan. Wala na siguro yung mga announcement, pahibalo. Wala na yung mga dugang pahibalo. Wala na. Sige. Music team, karong hapon, murag dili ta ka-practice. Unya na lang sa Sabado. Sabado ra ta practice. Nya karong simnahon na magkuan na si Russell og line up na yung ipadala ra ni email ra. Email. Sige, maora siguro. Unya ako ara kay ipabalo sa gitarista, sige practice sa keyboard, hala sige practice. Sa ako nang gikaingon nga sa usa ka adlaw bisag mohikap ra mo og 5 to 10 minutes every day. Hikapa ra gyud ng keyboard, ay ra pod hikapa human na practice sa 5 to 15 minutes every day. Dako kay na makatabang pagbansay sa inyong instrumento. So dalay ko ng Dios, mag-aampo ta ato tas pagpanindog ato pasalamatan ng Ginoo. Amahan na mo nga Dios sa makagagahom, salamat o Dios sa kalampusan, salamat o Dios sa kadaugan, panalangin nga among naangkon sa among pagsimba kanimo na side kami nga nagapamuhat ka sa matag-usan namo kapinoy-anan tungod kay mauni ang imong saad. Kung doon na mi gihimo, doon na kay buhaton sa among kinabuhi. Kung unsay among gibuhat, mausab among masinatian sa among kinabuhi sa unahan. Kung damor kaming mintabang, damor kaming mihatag, damor usab kaming tabangan, o damor usab kaming hatagan. Damor kami nga maghatag og panahon diha kanimo. Damor usab namong masinatian ang imong paghatag og panahon alang kanamo aron kami imong bantayan, proteksyonan og panalipdan. Busa salamat Ginoo sa kadasig nga amo kining lauman ug amo kining puy-an ang imong mga mensahe pulong nga among nasabtan karon. I-bless kami nga dili kini namo malimtan og dili namo ni ibaliwala. Salamat Lord sa kadaugan og panalangin pabor nga among naangkon. Ikaw Dios magauban sa among kinabuhi ug sa tanang mga katawhan nga nakadungog midawat karon sa imong mga pulong, nakadungog nakabati sa imong mga mensahe. We declare blessing ngadto kanila. Din ang kalipay kalinaw dili gayud mo biya sa matag Pinoy-anan sa matag kinabuhi sa mga tao nga may dinawaton sa imong mga pulong. Salamat Lord sa imong pinasay pabor panalangin nga diin ikaw magatagbo sa matag usa namo kinahanglan bisan pa sa panginahanglanon sama sa pagkaod bisti mainom uban pa. Salamat Lord nga ikaw o Dios magasupply
Salamat Lord, ikaw magaproteksyon sa mga kabataan, din magasupply ka sa mga ginikanan, samtang mag-eskwela ang mga kabataan, wala gyud mga kadautan nga mahisanirtian o masugatan sa amo ang pagpuyo. Niining tibok simana nga imong gidugang kanamo. Salamat Lord, nga ikaw Dios magauna, magaulahi, o padayon ka nga magatuyok sa matag Pinoyanan. Ang imong gahom ug ang imong gamahanang mga malunda mo'y magabantay sa matag usab, dili kami mabalaka ug dili kami mahadlok tungod kay naami Dios nga gilagaran. Salamat Lord sa imong pag-uban kanamo ug among isalig itugyan diha kanimo among kinabuhi, dumalahog panguluhi o Dios ang among kinabuhi karon ug sa imong pagbalik. Pinaagi sa grasya sa among Ginoong Hesus, gugma sa Dios Amahan ug sa pakigiusa sa Balang Espiritu gikan karon. Amahan, mag-auban ka kanamo ug magasupply sa tanan. In Jesus name we pray. Amen. Amen. Salamatan nato ang Dios sa snacks. Salamat Lord sa pan nga amo karong saluhan. Salamat Lord ikaw mga bless sa tanan Ginoo nga moambit nini. Salamat Lord makabaton usab kusog kadasig sa pag-alagad kanimo. We declare blessing right now in Jesus name we pray. Amen. Amen. Lamano sa kalipay diha sa Ginoo. Lamano sa kalipay. Ato pakpakan ang Ginoo no sa kinabuhi ni Brother Iran nga ang ihang anak pod nakasimbag yun no. Salamat sa Ginoo no. Sister Janice nakasimbag yun pod. Napo ni hiyas ni na kining mga inani nga idara naa gyud ni mga hiyas gamiton po ni sa Ginoo. God bless og happy Sunday sa tanan.